Ay, salamat. Ay, dahil sa kontrabida. Makakabula ko kiapod. Alat. Hello? Iman? Iman, kumusta dyan? So, pigpatrabaho ko sa imong pipag-ibo ko ang swimming pool. Okay na? 30 swimming pool ang pipag-ibo ko dyan. Ha? Diyan tabi sa Bayandong. Oo. Pinapasa naman. 10 pa sana. At sabi na ngaling 30. Ano nang trabaho nindoan dyan? Sabihan mo si engineer, tangkasong ko siya. Mahalo ng bayad ko sa iya. 30 milyon ang bayad ko sa iya bulan-bulan. May bonus ba na 10 milyon? Bali, 40 milyon ang sahod niya sa kuya. Ha? Tapos yung tabi yan. 2 aldaw na sa lampalugit ko, ha? 30 swimming pool. Tapos yung talaga yan, ha? Ako na, babalik na naman ako kan mga sistema nindo dyan. Ansa ko yung pigagastos de ko tabi ang kinunyanan. Pinagalpagalan mi yan. Ay mga pauro igihim na naman yaon na naman. Una ko baga kung buwilo na kita digdi. Iyo iman ha. Tandaan mo, ang sinabi ko sa imo ha. Sige na. Tanas sayang ang load ko. Bata minapalod pa sana ako 10 milyon. Ha? 5 milyon na sa lantada kan load ko ngunyan. Puro ang regular. Daya na bakuan ng mga kunyan. Mga uro anli-anli. Sige na. Sayang kan oras. May apo ng pakutod-taod. Sige na. Tao na naman. Chabeng! Kasi bago pa ako nagpa-load, natanay pa nag-aabot so 50 milyones na load. Ipapanaw ko ito digdiyo sa isla. O daragit na lamang sa kuya ang tawo. Sabi naman na load. 50 milyones na load. Anoan? So patrabaho ta dyan. Kumusta? Okay na? Nakatungaw na naman an. Dai. Subutay so ano kang ano. Dai subunay. Subunay kang ligwan nga anay. Waong pa rin do sa mga nagbuburunay. Ilunad din do duman sa barkong in-order ko. 20 barko ito. Dainin do pagta karamangon ito ha. Kamadaho na maray. Ha? Yan, si Ilis dainin do pag pakpak pa sana 50 milyones. Sarap pa sa nang blade iyan kang Ilis Yeah? Sige. Okay. Ipanaw ko ng load digding 50 milyones. Ay. Sige. Hello, Roger. Hello. Jer. Chapi ka. Kain ka? Sain ka? Nasa Canada ka? Ganun ka dyan? Sabi ko baga sa'yo mo, dumigdi ka sa kuya ngunyalal daw. Umarkila ka tabi dyan, kijiplen. Dumigdi ka ngunyam. May bago baga akong bakalon dyan sa Canada na jiplen. Kantidad ang ke 200 milyon, ha? Kunyanon mo ligi sa piloto. Tampiloto dyan, nagtatambay man sana. Sige man sana ang tambay. Ha? Dumali-dali ka ba yata kay puwan ta kadige? Ha? Ano? Maluyahon pala ng signal dyan sa Canada. Ano naman bayaan? Dumigdi ka, tay papasikarso ko sa mo si mga banig na pigpag-ibo ko. Mga ginto, ha? Mga gintong banig. Tapos mga kumpadri ko, nag-arapod sa kuya, nasa Saudi. Ha? Ano na ba yung luyang kan cellphone mo? Sige na! Halidaan ko ang cellphone mo, maluyahon. Dahil nakakasagap kang ano man ang tabay mga langaw. Ano? Dumali-dali na ba ya? Sarong oras dapat yaon ko na dito sa Pilipinas. Para baso ng jeeplin ko dyan. Ano pa man ta mahalon kabakal ko? Maluyan dalagan. Dumali-dali na. Sarong kupsit ka nob. Sige na yaon ka na dito. Sige na. Sayang kan oras ko. Sige na. Hello, Karan. No, nice. Yaon ka dyan sa Isus na.
Ipuan ka digday. Ipuan ka digday. Lumunad ka ngunyan sa rakit. Pasiring sa Pilipinas. Ayo, sa rakit ka lumunad. Takaipuhan ka digday. Nagpapatrabaho ta ka. O yaong ka dyan sa ibang bansa. Pagtatawan ta ka na nga ni Iki. Puro 5 million kada oras. O ngunyan, yaong ka naman. Pasiram-siram ka na naman dyan. Isyos, trabaho mo na boy. Ang inuton na. Ayaw. Muna kitataram ko kaya. Babae, dakuliging babae. Muya mo. Oh, yaon dito si Shane. Si Abe, yaon dito. Oh, si Shane pamuya mo ta. Pag abutin kita, wala katulong. Ay, bayadan ko na. Ayaw. I-high blood na naman ako sa endo. Sarong kutsara na sana ang dugo ko. Na-high blood ako sa endo. Sus, Diyos ko. Mariusek. Ayaw. O, sige na. Okay. O, sige. Ta. Uni, hambugon ini. Mumara na lamang. Ta, o, sige na. Ang pagpaparatabil man kayo ni yung mga milyon niya. Sinsilyuman siya nan sa kuya, boy. Baad sa pakpak, sa ano pa sa naiyang kang, sa ilis pa sa naiyan, sa sarong dahon kang ilis eh. Yung kwarta mong Oh, masain ka na? Ha? Masain ka na? Boy. Anang ko na sa akin daw. Masain ka na? Pare nga, nay. Di ka na.